Hello mga bay, kumusta mo tanan dihay naod namo sa mga kahimta mga unta karon di atay sudan bangus. Oh. Kaning kuan paksiw nga bangus. Di ay pambansang pagkain ng OFW itlog. Mais atong kanon. Mais atong kanon mga bay, mais numero 16. Di atay kape dire. Mahawtan ninyo. Tama mo diha. Itong topic karon saman. Itong topic karon bahil aning online seller. First time din ako naka-encounter ba. Nga po customer, no? Ngalan lang nato og kuam sa ngalan nato ha. Ngalan lang nato Lilia. Sa tinuod lang kapoy ini si sabton bay. Pero siyempre pugong-pugong kita sa itong gibati kay negosyo man ta. Agoy karon na pungot yun ko. Taas na kami konversasyon ani niya as in. Halos nahurot akong time niya. Og tinubag. Doon naman unta siya i-surprise, God. So, siyempre, ang surprise, ganahan ko, anak. Primero, ang order niya, 3 ka set. Di. Primero, anak siya nga. Naa daw siya panegosyohon sa ilahang lugar. Butang lang nato ang iyang lugar to as Mindanao. Unya, kinintos ko no ang usa ka seat. Kay mo daw iya nadungog kinintos. Ko nga di manggod kinintos. Mo na koy ako anak ko. 50 pesos na may ato niya. 750. Ko nga ato lang ako lang ihatag nimo og 625. Basta pulo ka set imong kwaon pataas. Di pulo ka set halin niya na siya Meldos 50 kay 6,250 man akong hatag sa pulo ka set niya. Atong SRP ana is 750 man. So naa siya 1,125 nga kita kada set. Dako pa iya kaysa ako ron. Di wa na to ja order sa kung siya 3 ka set kay naa siya i-surprise. Nya nagbago na pud iyang hunahuna. Himo na pud niyang 5 ka set, dili pay pud kayo ko. Kay makahalin na tag 5 ka set. Karon natras na pud siya. Himuo na pud niyang 3, balik na pud siya sa 3. Nya mo request pa siya nga ipahato dito sa lugar layo-layo jud diri sa akong area. So kung mukuan tag mag-deliver kay akong uyab na po di man kaso dito kay layo naman ka ito. Naman ay travel pass pangitaon sa mga mag-deliver. Di ingon ko nga naay taga-deliver. Pero wa ko kahibalo kung pila kay ilaha pa man ang
i-trace kung pila gibayad anang paingon anang lugara. Mako kahibaw. Kusang giingnan nga i-final sa ana imuhang order kung pila jud ka buok. Kay haron mapaanhin na nato ang mag-deliver ug may baw-an na pilay bayad. Karon daghan na kitang mga chat mga sila. Poston ko nog nindot ko ay problema na kay basta surprise ako'y bahala sa wrapping. Wala kay bayaran anak. Ko na bahala. Karon. Sige sa pangita og laing product. Ko nga do na tay bag-o dire nga. Produkto. Para lagi ni sa naong jod. Kining special light kit. Nindot jud kay di pud mo magmahay ana. Kay na-try na nako nindot sa kaysa sa naong. Skin beauty kagyapon pero gaba nalagpot ang kanon. Di. Ninguna pud siya butangag duha. Naatras na pud siya sa tulo ka set, himo na pud niyang duha ka set. Og duha ka ing ato katong sa naong kay duha na lang iyang tagaan ko no imbes na tulo. Ato nga time murag na kaana ko ba? Ko nga kagulo pud ani niya ay pero pugong-pugong lang gyud ko sa akong gibati kay gusto man. Agoy online seller, I love you all. Di ilalim first time na ko naka-encounter ha. Ang primero naka-encounter akong reseller sa Manila. Nag-order siya duha ka set. Nga pag abot na dito sa delivery kay COD man, i-cancel kay usar do ka set ang iyang order punguta. Pagtarong taon mo oy kay ang kahago taon namo. Di makabayran bayaan ang pila ra ng kita. Nga karon ako na ni siyang giingnan kaning mo surprise lagi. Ingko nga kanang ay ako naman tay pada pero mura naglain akong ginhawa, mura basta binuangan ra ko ani. Di akong giingnan nga kanang magawat lang usa ko sa imong bayad ha. Ay nako ipada. Anak ko kay na may uban nga kanang murag mga buotan man ni akong mga customer uban no. Ipadara nako bisan wa pa kabayad kay kabaw ko nga mobayad gid sila. Pero kani ako yung giingnan nga kanang magawat ako sa imong bayad ha. Ay nako ipada. Di karon nagpadaan ako no siya. Ang iyang gipada para sa tulo ka set. Tulo ka set yung kuan ka ng gipada 2,250. Ingko nga paano ang kuan? Ingko nga unsaon asa man ang bayad ani sa shipment fee. Wa ko'y pangtapal ingon ko ana. Kay gamay ra gid tawo na akong patong ana akong kuan. Negosyo tawo nato. Taas na gyud kay ni ginpresisyon mga bay. Sus, di gyud ninyo ma-imagine hurot akong time nga sayang ra. Nga. Ingon man na siya nga. Duha kasi na lang ko no. Og duha kasi na lang ko no. Naaman say sobra gamay si empada murag 12 pesos something. Forget ko no na lang to. Bali ang bot niya pa siya bot. Ihatag lang niya sa ako ang 12 pesos. Unya, ihatag niya ang 12 pesos. Nya pila may shipment fee paingon atong lugar sa iyang adtuan. Murag mukabat yun nag 400 kapin kay layo gid diri. Naa sa north area. Nya kay di ko kahibaw. Kung pila gyud kay inigabot diri sa delivery kay mo trace pa man na sila. Ilang i-trace ang location. Ay pa na mahibawan kung pila bayro nun. Karon. Ang iyahang gusto.
Abot ko no dito sa iyang i-surprise. Katong kowang, wag sa to iyang giingon. Ihatag na lang daw dito. Nya, nikalit og sa ing ko nga, layo kayo ng lugara. Wa ko ka-sure kung pila bayad mag-deliver. So, kiin nga man ko niya nga, kanang, ingon ka kay naa kay taga-deliver. Ingko, naa ko'y taga-deliver. Pero, di man ako'y tag-iyaan ng kumpanyahan ang mag-deliver. Intawon. Dahil na po na nga, kuan transaksyon, ang ako, ang imong order, ragyod, ikay gibayad sa delivery. Hindi asa pa. Mo order online, kamo gimabayad sa delivery. Pero usahay, ako nalay mo, hatag og discount, sige, kana lay body. Basta ganahan ko buutan. Kana lay bayri, niya ako ray bahala sa kulang. Maingon ako anak. Na, kani kay gi-cancel man na niya noon. Pastilan sa kadaghanan mo konversasyon, nalipay ng kabos. Abig makahalin ako. Pakias man. Sa kadugay na ko aning negosyo ha. Taapa ko sa quiet good ani kaning atong beauty products. Ligya ko online. Nay na lang. Naatay extra income ba? Paste lang. Wa pag ko ka-encounter og mga ingon aning customer kay di man ta magbinuang pud og customer, legit man tao ni inyong ubos nga alagad. Asus. Ang kahago lang yun sa pag-reply. Pag-asikaso na normal man na siya. Pero unta, kung mo-order mo, kung message mo, kanang sure jud mo nga mo, kuan palit yun ba? Ang na kanselo, sakita sa dulunggan. Sige lang kay part man na sa negosyo, no? Kaduha pag yun na nahitabo. Pero okay ra. Unta di na mausab ha. Mo-order mo. Siguro duha gyud nga mo-order gyud mo. Kay ako lang sa ako ang side, no. Kay makarelate man gyud kung unsay kinabuhi aning online sellers kay daghan na in taon kung gipang online sellers pod. Nya. Mupalit po ko online. Sige na lang ta aning add to cart. Kay gusto nako nga mo support sad ko sa mga kapwa nako online sellers. Kay kabalo ko unsay mga feeling, unsay mga kahago, unsay mga efforts, tanan-tanan nakarelate ko. Buta, palit po ko isip suporta. Pero once nga mo order ko ana, once nga gusto na ko ana, sure jud ko sa akong kaugalingon. Para walay kuan ba? Walay patay na paasa. Intaw nalipay na pud intawon tong online sellers nga ay salamat dunay nagchat customer na ni. Although okay ra man na siya kay part man ano, pwede ra mo mangutana. Pwede ra sad mo ingon nga sige, unya na lang. Pero, sayang manggod kayo ang time. Sabi na ako, sa ako ang side, nga dili din ko makareply ba. Muna nga, kung pwede lang, mahangyo lang ko taon. Sa pinaskuhan na lang ninyo na ako. Nga once, mo message mo sa ako, sure, ganyan mo order mo ha. Ayaw mo kaulaw. May na lang ba? Kung agamay ang atong panginabuhi. Okay? Sa mga gusto mag-resellers diha, message ko ninyo, text or call 0975-531-5452. Labaw na gayon sa akong mga suki. Mga suki na diha, sige nagbalik-balik og order pag reseller na mo. Para makasave sad mo sa inyong gamiton. Tagaan man ta mo discount. Pero 10 cents pataas ha. Tagaan ta mo discount nya ilibre na ta mo sa shipment fee. Okay?
Thank you. Maura to akong pagawas akong gibati karong adlaw. Shout out ninyo tanan, daghan kayong salamat sa inyong makanunayan nga pagsuporta. Online sellers, saludo ko ninyong tanan, ha? Count me in. Kabalo ko nga, uban sa inyo ha, daghang kayo mga kaagi. Nahitungod sa inyo mga customer, pero laban lang dito. Ang importante, nga nanginabuhi tas matarong. Og wala tay gitumban nga isig kaingon. Daghang salamat!